Ang atong topic karon kay siguro kamao na ka nga or pirmi ka naman ni ani makabati sa gitawag nga ghost payroll. Kaurogan ni mahitabo sa mga dagko nga kumpanya or barangay. Pwede ba siya sa barangay? Yo! Ako si Dan Lukisan. Kung gusto nimo mahibawan ang magkalain-lain nga korupsyon dinhi sa Pilipinas, tuslo ka na ang subscribe button kay para updated ka pirmi sa akong mga video. Wow! Ang ghost payroll korupsyon kay gigamit ang kwarta sa katawhan para sa mga tawo nga wala man untang trabaho. Ang tinuod gikawat ang pundo nga para sa tinuod nga nagserbisyo. Halimbawa, common gyud ni siya nga mahitabo or siguro nahitabo na sa kumpanya or barangay sa bisag mga gagmay nga mga business na agyapon eh. Ang piki nga empleyado sa kumpanya o sa opisina or barangay naay nakapirol nga pangan sa tawo nga wa nagtrabaho. Mao na karogan nga nahitabo sa mga may mga opisina may nga common gid siya pirmi. Ang ghost payroll kay klaro nga korupsyon tungod kay usa kini nga pagpangilad sa paggamit sa kwarta sa gobyerno. Okay.